Hello, life! Welcome to our YouTube channel, Kinabuhi is Life Vlog. And now, mag-Q&A ming duha ni Sis Mabel. Sige, kinsa may una mo question? Ikaw? Ako mo una mo question? O, sige, short lang ha. Short lang ang answer. okay. Sige, unsay maistorya nimo sa mga millennials karon regarding sa ilahang pag-uyab-uyab? Seryoso, deli. Depende sa viewer nato. Pwedeng seryoso, pwedeng dili. Pagka, dili seryoso, pero may laman, syempre, kita, naanata sa edad nga, kumbaga, naanata yung mga naranasan, syempre, dili man ta mga manhid, na dili makaramdam. So, bata pa lang, kung unsa ilahang naramdaman, kung unsa ka, ilahang mga bugso sa damdamin, ginasulod nila, halos ganun din yung nararamdaman natin. So, ngayon, mas na-realize natin, mali yung padalos-dalos dun sa yung nararamdaman natin, yung sinusunod natin agad. Kailangan talaga yung guidance ng magulang para hindi tayo mapariwara. Kasi halos ngayon, ang naging sistema na ngayon sa mga kabataan, basta palitan na lang ba, salita na lang, Monday, Tuesday, Wednesday, iba-iba na. Kumbaga, dili na siya seryoso. Which is, kung ibutang nimo sa maayos jud or sa kanang dapat, yung pakikipagtipan, yung pakikipagrelasyon, hindi yung gaya ng pakikipaglaro. Kaya nga, nasabi nila na kapag halimbawa, magbinyo ka, dili na siya nga pareha sa kanin nga, kung mainitan ka, iluwa nimo, hindi ganon. Yun nagawa nila dahil naranasan nila. So, sa mga kabataan karon, hinahinay ta, di ta magpadalos-dalos. Kay sakit-sakit lang dyan na sa atong mga tiil, sa atong mga kamot, sa atong mga dughan. In short, dili na ka makakaon. Bisan gutom na, wala kay gana. Ang gusto na lang nimo muhilak, sakit ang dughan, kay bibiyaan ka. Kay wala ka gimahal, mahal nimo siya pero naa siya lain. Naa siya gusto. Mahal nimo, bisan ihatag pa nimo ang tanan. Tungod kay dili ka niya mahal, wala jud ka. Pero kung mahal ka, pero di pud nimo siya mahal, sakit lang gyapon, masakitan lang gyapon siya. Kaya dapat kabalutan mo timbang. Mangita sa tagkwarta, mangita sa tagpamugas. Kay kung halimbawa maminyo ka, o kaya nanguyab ka, asa man napadulong, minyo man jud na, alangan namang nag-uyab-uyab ra ka. Wala ka nagtaro, may pang maglaon ka. So, pagkain syempre, kung sasakto jud na, is, syempre, sa awat tulong, dapat, pagka mosulod ka sa pakikipagrelasyon, kabalo ka na, ana kay obligasyon sa sunod ng mga adlaw, tuig, na dapat nimo nga pangandaman, spiritually, physically, tanan butang dapat pangandaman. Pagka relasyon pa lang, ana. Okay. Thank you, sir, Sis Mabel. So, sa ingon ana pud siguro nga punto no, Sis Mabel, na dapat na kung ato magong gipag-usapan ganihan mga bata pa, mga batanon pa, kay daghan mga naga-single mom na mga bata pa sila. So na sila dapat na i-consider nung na edad o responsibilidad, responsable na ba sila sa ilahang pagsulod sa ingon ana. Ang uban manggod nga okay lang sa uyab-uyab pa lang, pwede na uyab-uyab lang bitaw. Pero unsay may advice nimo ana, dapat sa ilaha na kung mag-uyab-uyab sila, dapat na sila sa tamang edad o i-consider nila ang edad. Oo, syempre. Pero, man good karon compare sa atua dati, mga 15 years old, wala pa uyab 18, wala pa. So, line of 20, 30, tsaka pa nagka-uyab-uyab. Tsaka pa nakipagharutan, kumbaga. Pero karon
grade 3, Crush grade lang man to 4. ato Sis Mabel sa una. Karon sa ilaha uyab-uyab na, direksyon Mahadlok na. pa man ta. Mahadlok Mm. pa tagbunan sa ato ang ginikanan. Tapos- Moambak pag bintana. Tapos tago-tago pag yun bisag crush lang na, di gyud mosulti sa mama kay mahadlok. Oo. Crush lang yun, ana lang pa. Pero karon Infatuation. pero karon manggod grade 3 pa lang tungod siguro sa modern technology, mas na kumbaga ang influence sa social media dako kaayo og impact sa mga kabataan kasi ngayon kung dati kita mga kabataan sa una is mahadlok na sa atong ginikanan kaya lang karon dako kayong pagbag-o ang ginikanan ay mahadlok Hadlok sa mga anak. sa mga anak kay pagka dili magustuhan sa anak ang ginabuhat sa ginikanan dayon ni laya syempre magulang pagka magulang damdamin nga pagka magulang bagamat wala ta nakatry pero sa nakita nato wala kay yung mabuting magulang dili niya maantos siyang anak bisan unsa pay sala nga nabuhat bisan unsa pay mali always na ang ginikanan para moalalay sa atoa kaya sakit sa kalooban sa isa ka ginikanan nga bagamat himo niya ang tanan para sa kabutihan sa iyang anak pero tungod kay ang ramdam sa iyang anak nasasakal kumbaga parang wala ako'y freedom Nya Sis Mabel. nakakulong ko Ay ha ra ma-realize ug naa na sa sitwasyon which is mali. Dapat karon pa lang hunaon na lang nila daan bago sila mosulod sa ingon ana nga tama to nga i-consider nila daan ang ilang edad kung responsable na ba sila kay basi pag abot sa panahon magmahay saka pa lang sila magmahay natapos na ingon ana na nga buntis na gibiyaan sa bana kasi nga pareho silang dili pa prepare. Pero na ako'y nadungog kanang murag na ano manggod nako dati nga isa manggod nga dahilan ang ginasisi sa mga kabataan kapag niabot sila sa punto nga napariwara sila ang lalaki kanang wala ni eskwelang tarong ang babae naman nabuntis og sayo kay kumo wala daw ginikanan walay mag-alalay wala tanan kumbaga mag-reason out sila nga kaya napariwara sila tungod sa ilang ginikanan pero sa ako personally dili ko mutuo ana as long as nga kasi pag ikaw bata ka naa kay instinct nga para mabuhi ka naa kay magulang o wala basta kabalo na ka maning kamot dili sala sa magulang lalo na kapag kanaan na kay isip though kanang dili po nato maunsa na ma-set aside nga naay mga lapses atong mga ginikanan pero pagka ikaw kabalo na ka mag-isip dili kailangan na dili murag sa dili sa ako dili na ko maano nga ang ginikanan sisihon nato kung kita na pariwara kasi naman tay choice freedom man nato na siya ug kabalo ka kapag kabalo ka mag-isip kabalo ka unsay tama ug mali ikaw ang nagpili kung unsay imong gusto wala ka nagpigil wala ka nag-isip kung sige butang nato kanang ano nato siya kanang dala sa kahinaan dala sa kamangmangan pero to the point nasisihon nato itong ginikanan regardless kung unsay mga nahitabo nganong ana ang nahitabo sa imo siguro murag dili siya ingon nga kuan nga dapat ginikanan ang ato ang sisihon kundi kita dako pud ta og kanang obligasyon kasi once nga kabalo na ta mag-isip kabalo na pud ta unsay dapat natong buhaton kaya lang siguro nagkulang ta nadala ta sa atong kahinaan kadtong kahinaan nato dili nato patuyangan dili nato paundayunan bumawi tayo para mas sa ayos dili kay kumo nagkamali na ta ituloy-tuloy nato mali yun tapos isisi nato sa atong ginikanan kumo gibiyaan ta kumo gipasagdan ta ako pasalamat nga ko nga ing ana ang mahitabo nga moabot man ta sa punto nga kanang moabot man ta sa punto nga halimbawa gibiyaan ta sa atong ginikanan mas the more ta nga strong
the more ta nga makabalo unsa unsay reality. Dili manggod ang kasagaran ang nahitabo manggod ang reality sa mga kabataan is easy bulaki. Always dependent sa atong ginikanan. Tan-awa karon ang mga bata karon, gamay nga mga kalisod. Wala na, give up na. Pero kung dak sa bata ka pa lang, batak ka na, kahit unsa siguro nga mga kanang kalisod, kaya nimo nga i-overcome sa awat tulong ng Diyos. Syempre, yung paggawa ng Diyos, iba din talaga kapag ka merong Diyos na gubagabay sa atin. Kasi bound tayo dun sa aral eh. Kung basahon lang nato ang salita ng Diyos, kung alam lang natin, nandun na lahat eh. Kakain ka, mag-aasawa ka, makikitungo ka sa kapitbahay, makikitungo ka sa kaaway, makikitungo ka sa pamilya, lahat nandun na nakapackage na. Kaya lang kailangan mo rin maalaman, maunawaan, maintindihan. Kasi kahit sabihin sa'yo kung hindi mo naman ina-apply, wala pa din, useless. Kaya yun, siguro isa sa pinakaano is yung pundasyon na meron tayong alam patungkol sa salita ng Diyos. Yun talaga yung pinakauna na kailangan nating maunawaan. Tapos tuloy-tuloy na yun sa awat tulong ng Diyos, may lapses man tayo, pero hindi ganon ka grabe kaysa sa iba. Siguro yun sana yun sa mga kabataan, Sis Mabel, na mai-practice sa mga kabataan, dili kay ko mo kabataan pa lang ta saka na lang ta mag sa Dios, hindi dapat nasa kabataan pa lang ta kuan ta sa Dios. Kumbaga dili lang kay lang sa Facebook lang, magbasa din ng Biblia kay para guided. Kung naa didto tanan ang nahisulat kay karon manggod mo nay problema sa mga kabataan kaya moupod nay pangsanggalang unta sa mga kabataan karon na basahon nila tong unsa tong naa sa Biblia kay para guided sila. Bisan og kuan pod sis Mabel, dapat na sumala sa akong nakita dito sa vlog ni Kuya Daniel Rason na bago ka gumawa, bago unsay imong trabahon, sa tanan nato na buhaton, dapat nato sa Dios kasi kung ipasa Dios nato kay kung sa atong sarili ta magsalig wala tay mabuhat. Yeah. Yun po, Oo. sis Mabel. Kasi meron kasi matwid sa tao na hindi matwid sa Diyos. Kaya yun sana yung sa awat tulong ng Diyos ma-i-apply natin. Kahit tayo, meron pa rin naman tayo mga pagkukulang. Hindi bagamat nakapakinig tayo, gano'n na tayo wala na tayo nagagawang mga lapses, mga shortcoming. Pero sa awat tulong ng Diyos, yung makapagpatuloy tayo, makapanatili dun sa yung naintindihan natin na katwiran, na sana ganun din maituro din sa ating mga magulang, hindi lang magulang sa kundi magulang din spiritually, may makapagturo din sa atin, ma-guide tayo kung anong dapat gawin. Kasi kapag alam lang natin, package na yun eh. Yun malaking tulong kapag meron tayong alam. Pero pagka wala tayong alam, yun, may pera ka, samok ang imong kinabuhi, sayang. Kasi pagkamatay nimo, dili man ang gyapon na madala. So, sis Mabel, dito ta naggikan sa uyab-uyab, no? So, nalingaw pa ba mo di ana mga viewers namo? So, dito ta naggikan sa uyab-uyab. So, daghan patag pwede na matakel, no? So, na to atong mga viewers. Kung pwede, mag-comment mo sa baba. Kung unsay gusto ninyo na topic namo na i-discuss ni sis Mabel o kaya pangutana regarding sa dili man mi sumala ni Kuya Daniel Razon, na dili man mi nagsulti mi kay tungod tama mi, kundi marami din kaming mali na kanang kuan kumaga base sa atong mga nakita, mga experience, tapos sa atong pong nadungog regarding sa kanang sitwasyon sa panahon nato karon. So mag-observe lang ta, makabaluman ta, dili man kay komo saka pa ta matuto pag na-experience na nato, kundi pwede rin po sa mga nakita nato sa ilaha magtudlo sa ato
nga para dili na nato buhaton ng usa ka butang nakita nato sa usa ka tawo. Ang panghitabo sa iya ha, kaya dili lang kay tungod experience nako sa saka ko matuto. So sa sunod siguro nga ano nato sis Mabel kay nagtaas na ang atong oras. Salamat kayo sa among guest ug nani si YouTube channel. Abangan lang ninyo guys kay gina-create pa niya ang pangalan. Comment lang pod mo kung unsay ipangalan sa iyang YouTube channel. Abangan lang nato og kung pwede, kung unsay gusto ninyo nga topic sa sunod o gusto ba ninyong i-continue o naamoy pangutana, no, pwede mo mag-comment down below. And Joan, ano, message Di, na lang sa ila oo. sis Mabel sa mga kahit viewers kita, natin. man nang hapon ga, always man ta nagakaon og mga kanang, kumbaga, matudluan ko ta, wala man po tay alam. Kung Oo. naaman tay ma-share, Mabel, gikan ra pod na mapod. sa ato ang mga nadungog o nakita nato sa ato ang palibot. Kaya kami man, kailangan pa rin matuto. Yes. Oo, kung compare sa Ongoing. inyo hapa sa ato ang mga viewers nga mas ahead sa ato mas daghan pa sila og mga kanang nahibaw-an nga dapat pud natong mahibaw-an. Kung naaman tay ma-share siguro gamay lang na compare sa uban, pero bagamat ganon sana naatay kanang kumbaga ma-impart dun sa mga kung naamay mga viewers nga intended sa ato ang naistoryahan, baka sakali meron tayong makuha. Hindi rin naman tayo magaling, hindi rin ako magaling Kumbaga, sis Mabel, magsalita. disclaimer. Pero totoo naman po mga kapatid, kaya mga kapatid, mga viewers. So mga kapatid, mga sisters, mga silingan, mga igsoon unsa pa ba diha. So yan lang po muna for today, and sis Mabel magbabay na ta sa ila ha. Thank you for watching guys, and don't forget to subscribe our YouTube channel. Sis Mabel, unsa ka ning YouTube channel na to? Hindi mo alam. Kinabuhi is life. Yan. So, be happy because kinabuhi is life. Bye-bye. Bye-bye na, sis Mabel.